Malampuso ang pagpahigayon sa nationwide tournament sa sport nga pickleball nga gihimo dinhi sa Sugbo. Mao kini ang sport nga migamit og plastic nga pula ug ang gitawag nga paddle. Gigunitan sa mga players. Atong sayran ang detalye nini sa live report ni Nico Sereno. Nick! Yeslan, inanay na nga naila kining sport nga pickleball dinhi sa nasod ug ani malampuson ang ilang labing unang national tournament nga gipahigayon. Okay, thank you, ma'am. Sa ikatulo o katapusang adlaw sa labing unang pickleball national tournament nga gihimo sa CTU Gym sa Danau City, mipakita gilas ang labing maayong mga atleta gikan sa lain-laing lugar. Ihay sila og diskarte ug pagpalig-on sa ilang defensive strategy aron makapuntos ug mudaog batok sa ilang kontra. Upat ka mga teams ang misalmot sa youth category, 8 sa school category ug laing 8 sab sa open category o lain-lain nga mga background o panggidaron. Ang pickleball nga nagsugod sa Estados Unidos, inanay nang naila o giduwa dinhi sa Pilipinas. Mura kinig sagol sa mga duwa nga badminton, lawn tennis ug table tennis. Apan sa pickleball, paddle ang gigunitan sa mga players aron ihapak sa bola. It's a growing sport in the US and Europe. So with this coming to the Philippines, people are still testing it. But if we can just explore everywhere in the country, little places, big places, then it will grow even quicker. Lakip sa misalmot sa kompetisyon ang mga estudyante sa lain-laing state colleges sa Mindanao. Nainganyo kuno sila sa fast-rising sport tungod sa mga benepisyo nga makuha niini. Gani may pipila ka eskwelahan nga milakip na sa pickleball sa ilang curriculum. We are composed of 32 SUCs all over Mindanao, state universities and colleges. We have included it, na-include na ninamo sa among PE program. So para na ay opportunity ang mga estudyante to be able to discover. Ang senior high school student nga si Glee usa sa naghinam-hinam sa pagsalmot sa kompetisyon. Nagkalain-laing duwa na ang iyang nasalmutan apan lahi kuno ang kakulbahinam sa maong sport. Nag-second place ang iyang team gikan sa Cagayan de Oro City. Nice siya kay wala ko nag-expect nga maabot din mi sa championship kay abi na ko kanang dula-dula lang gyud. And then karon murag unexpected jud kaayo nga magdula mi sa championship na. Nice din kayo sa feeling nga sa first nga tournament. Human sa ikatulong adlaw sa kompetisyon, gihimo ang awarding ceremony aron pasidunggan ang mga nanghawd sa nagkalain-laing kategorya sa duwa. Gidasig sila sa mga opisyal nga ipadayon og palambuon pa ang maong sport. Samtang dunay natukod nga pickleball court diha sa SRP alang sa mga Sugboanong interesado sa duwa. Maong gidasig sa Cebu Professional Pickleball Association ang mga interesado nga musuway pagduwa ning maong sport nga way gipili nga pangidaron. Mo strategical man kung asa nimo ikuan ang bola, unlike sa other sports nga they're more on drives and where sa gyud pamayo, kini is more nerves and minds. Mao nga sa mga interesado kunulan nga moduwa niini dinhi sa Sugbo mamahimong makig-alayon sa organisasyon nga naumol alang niini o baka moduwa sa ilang court nga na-construct na diha sa SRP. Alan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.